Good evening, ma'am. Ako dahil si ako dahil si John Celestino Diago. Karon i-discuss na ko ang multiplicative inverse of modular arithmetic by John Celestino Diago. What is multiplicative inverse? Multiplicative inverses are pairs of numbers that, when multiplied together, result in a multiplicative identity which is usually 1. So, ang pasabot daw anak ma'am kay ang biskan daw unsa ang pair sa mga number na magmultiply siya, ang results daw ana niya permi is 1. Example of multiplicative inverse. For example, the multiplicative inverse is 2 is 1 half because 2 ang katunga do sa 2 ma'am kay 1 half. Ang pasabot anak ma'am kay equals 1. In general, if a number if a number has a has a multiplicative inverse, it is denoted as a -1 and a up open parenthesis and -1 equals 1. Not all numbers have multiplicative inverses. For instance, 0 does not have multiplicative inverse because any number is multiplied by 0 is always 0, not 1. So, kung pila pa raw na ka 0 ang imuhang i-multiply draa, ang kalabasan daw anak niya is 0 lang daw siya permi. So, ano siya nakabutang diri? Dili daw siya 1 kay 0 does not have a valid number. 0 is not a valid number to multiply to 1. Here is the 5 examples of multiplicative inverses. Number 1, 2 -1 equals 1 half because 2x 1 half equals 1. So, ang pasabot daw na ma'am kay mura daw na siya gibali-bali. Tapos gi-times na siya. Untahay ma'am. 1 times 2. 1 times 2 is 2 and 2 times 1 is 1. So, ang answer na ay 2 times 1 is 2. So, di ba ang kalabasan kay 2/2. So, ang equals doon na ma'am kay 1. So, muna siya examples ma'am. The inverse property of multiplication. Any number is multiplicative inverse will equal 1. So, example ni siya diri ma'am. This is my example po. My 5 examples. So, as you can see, 2, ang kabalihan sa 2 is 1. Tapos, imo siyang i-inverse nimo siya, ang ani siya pagka-inverse, ana, ibali nimo siya, ma'am. Tapos, ang kalabasan niya is 1/2. So, kung i-times na nimo siya, ma'am, 2/1 times 1/2. Ang answer niya, ma'am, is 2 times 1 is equals to 2. And 1 times 2 is equals to 2. So, mao siya ang pulos sa inverse property of multiplication. Kung pareha sila 2/2, pareha sila variables nga mogawas, equals to 1 na siya man. Number 2. Ay, kagaya na lang ani ma'am. Mao ni siya ang example dahil nakalimot ko ma'am, sorry. Mao ni siya ang i-inverse nimo. So, pareha sa akong giingon ka ganina, mahimo na siya og 4/1. So, mao gyapon lang imong buhaton ma'am. 1/4 times
over 1. So, ang equals ano guys? 1 times 4 is equals to 4. 4 times 1 is equals to 4. So, pareha magyapon siya ma'am. Ang answer gyapon niya is 1. Muna siyang pulos sa multiplicative inverse. 1 yun na ang equal niya ma'am. Number 2. Number 2 ma'am is A times blank equals 1. So, ang buhaton mo ani ma'am, imuha na siyang i-inverse. I-inverse na mo siya ma'am. So, ang may tabo ani ma'am, to find out the answer, you need to A over 1 inverse 1 over 3. So, imuha siyang i-multiply, imuha siyang i-times gihapon siya ma'am. So, pag times mo, A times 1 is equals to A. And 1 times A is equals to A. So, ang answer niya is 1 gihapon. So, ang answer diri ma'am is, wait, ang imuhang ibutang diri ma'am is, ang imong ibutang diri is 1 over A. Kay mo man yung kalabasan. 1 over A, mo yung kalabasan sa imuhang gi-inverse. So, mura na siya gibali-bali ma'am. And, kanina pong isa ma'am. A, 1 over A, 1 over A times i-inverse kaya punish mo siya ma'am. Pakita ni mo ano sa 1. So, ay mong buhaton na ma'am is 1 over A is, wait lang. Saan na to? Wala na ako. Sabi siya po, grabe siya. So, ang imuhang pangitaon diri ma'am di ay is, wait lang ma'am. Diba, ang usual man dyan ano niya ma'am kay inverse. Ang imuhang pangitaon niya is 1 over A. So, kung sa'yo missing ani times A. 1 over, ay, A over 1. So, ang answer diri ma'am is A. Kay ang pag-inverse ani niya, dili man siya pwede ma-inverse o kulang siya. So, mo gyapon nimong buhat ma'am inverse. So, ting-ani na lang ang kalabasin mo. 1 over A times A over 1 is equals to 1 times A is equals to A. A times 1 is equals to A equals 1. Muna siya ang answer mo. So, number 3 na punta ma'am. So, as kagaya ng sinabi ko kanina ma'am, inverse mo pa rin ito siya. So, ang gagawin mo lang is 8 over 1. So, inverse na siya ma'am. I-inverse na siya. Bali-bali na ma'am. So, ang kalabasan niya, 8 over 1. So, times 1 over 8. So, ang ipangita man diri ma'am is ang kulang niya. So, ang ibutang nimo is 1 over 8. Then, i-times na po ninyo siya. 8 times 1 is equals to 8. 1 times 8 is equals to 8. So, pareha naman po siya number. So, ang answer na po niya is 1. Number 4. Negative 5. Mao gyapon ang imong buhaton ng i-inverse gyapon mo siya diri kaing ani. So, ang imong buhaton is negative 5
over 1. So, ang gipangita man diri ma'am, ang kulang. So, ang imuhang ibutang, 1 over 5. 1 over negative 5. So, ang imuhang ibutang, 1 over negative 5. Kaya mao man siya ang gipangita. Pero naapon na siya, anak ma'am. So, tawagan na, pero yun, anak. Open parenthesis. Delivery. So, mao gyapon nimong buhaton ma'am. I-times gyapon nimo ni siya. Negative 5 over 1 times negative 1, 5. Ang gipangita diri ma'am is ang negative 1 dili day ang 5. So, negative 1 ang ma-result. Wait lang, alibog ko. Ikat na ni bro. Sure. Usab na ma'am, ang number 4 ay ma'am is ang ginapangita 5 Ay, ito ba masabi siya? over 1. Ito ba may sabi? Inverse nimo, Ha? inverse gyapon nimo. Okay. Ang kalabasan is 5 over 1 times na ano na siya open parenthesis ma'am kay negative man ang 5, so ang butang negative 1 over positive 5. Di bali na siya ma'am kay inverse man siya. So ang imong buhaton is positive 5 times negative 1 is equals to positive 5. 1 times 5 is equals to 5. So ang answer niya is 1 gyapon. Number 5 na pud. Number 5. Ang ginapangita gyapon diri ma'am is mao gyapon. Ang ang kulang ang imo ipangita diri ma'am. Wait lang ma'am. So 3 over 10 inverse na siya ma'am. 3 over 10 times 10 over 3. So mao man siya gipangita diri ma'am. So ang imong ibutang is 10 over 3. Mao equals 1 na siya ma'am kay mao na siya ang answer niya. 1. So 3 times 10 is 30. And 10 times 3 is 30. So pareha man gyapon siya kalabasan nga number ma'am. Ang answer gyapon niya is 1. Wait lang. Sulat siya ng 1. Sabot mo ito, sabot. Ipang iros ba na mong kuan pre? Modular. Move-on na tayo ma'am. At ang pangalawa ko palang Wala mo, ma'am. Oh. Dua pa dito. mao na ako panduhang i-discuss po ma'am. What is modular arithmetic? Modular arithmetic is a branch of arithmetic that deals with integers and their remainders when divided by a positive integer called the modulus. In modular arithmetic, numbers wrap around after reaching a certain value determined by the modulus. Example of modular arithmetic. Example, 8 congruent 3 mod 5. Because when 8 is divided by 5, the remainder is 3. Modular arithmetic and often used in computer science, cryptography, and number theory. It has applications in various fields, including generating pseudo-random numbers, errors detection and correction, and encryption algorithm. So here is my examples of modular arithmetic. As you can see po, ma'am, 3 congruent 5 mod 2
So, ang pasabot daw sa mod 2, ma'am, is, wait lang, mod, mod 2. Ang pasabot daw na, ma'am, is, Okay, second field. so here is my example of modular arithmetic. As you can see po, ma'am, 3 congruent 5, open brackets mode 2. So, 3, 5, ara siya, ma'am, 3, 5, tapos mode 2. Ang pasabot daw sa mode 2, ma'am, ang pasabot sa mode 2 is 0, 1. So, dili siya mabot og 2 kay mode 2 lang man siya. So, mas highest ang mode 2, less than lang siya ang value niya. So, another example, mode 3. So, ang mode 3 niya is 1, Muslim. 2, Mhm. 1, 2. Okay, sabi ko eh. Dili siya kabot og 3, ma'am, kay Sabi ko. less than siya ang iyahang value. Pero kani ma'am, untahay ma'am, mod Buy ulang, buy ulang. mod 9. Sabi ko eh, So ang imong value ani ma'am is 0, 1, 2, 3, 4, Paano maging tama 5, guys? 6, 7, 8. Ah, So dili siya mabot og 9 kay less than man ang iyahang value. Raso boss. So proceed na ta sa akong example. Gawas sa miya. Mod 2 Target. is Dash. itunong nimo siya diri sa may 3, 5 ma'am. Miya. So bali ang pasabot na ko ani ma'am is 0, 1. So imo siyang itunong diri. 0, 1. Okay ba ni? Okay. Bawal na siya mulagpas og 2. Kay mod 2 lang man atong gamiton. So ang value man sa mod 2 ay 0, 1 lang man. So pre lang pre. 0, 1. So ang value man sa mod 2 ay 0, 1. Una ako ako. So ang atong gamiton is 0, 1, 0, 1. So as you can see ma'am, ang congruent sa 3 is 1. Ang congruent sa 4 is, ay sa 5 is 1. So pantay sila. So ato na silang usbon diri ma'am. Pero bali na siya. Ang atong button is 1, 0, Okay, 1. So, as you can see po ma'am, negative 3 ay congruent niya po ay 1. Tapos, ang 3, ang congruent niya ay 1. Tapos, ang 5, ang congruent niya 1. So, pareha sila. Both. Pero, next na po na to gamiton, ma'am, is ang mod 3. Mod 3 na po, ma'am, atong gamiton. So, ang value sa mod 3 is 0, 1, 2. So, magsugod niya po sa 0. 0, 1, 2. So, di na siya mula pa sub 3, ma'am, kay 0, 1, 2 lang man ang iyang value. So, ang ato ibutang 3 is 0, 1, 2. Same gyapon na siya sa pa-backwards. Pero, pabali na siya, ma'am. So, ang imong ibutang 3 is 2, 1, 0. So, mara na siya gabalik-balik, ma'am. 0, 1, 2, 0, 1, 2, 0, 1, 2. So, as you can see, ma'am, dili na siya pareha o congruent. Ang 5 kay ang sa makita na to diri is ang 3 dili siya congruent sa 5 kay 0, 0 ang iyahang kuan. Dili siya makongruent pag mod 3 imong gamit. Mod 3 dili siya congruent pero makongruent siya pag 5. 5 congruent to 2 gamit ang mod 3. Makongruent siya pag mod 3 mong gamit. Tapos, ang negative 3 is 0 gapon siya. So, dili siya congruent. So, ma'am, salamat sa panonood. Have a blessed day and thank you po.